Dalaygon ug puno sa kamaayo ang atong Ginoo. Gisangkapan ta niya sa grasya ug gugma. Gugma nga dili ikumpara ug dili makita ni aning kalibutana. Gugma nga way paglubad, gugma nga mulahutay sa tanan nga matinud-anon nga nagsunod sa iyang kabubot-on. Og siya nagahatag og kahayag sa tanan niyang mga anak nga piniyalan ug nagasunod sa iyang kabubot-on. Ug siya nagagiya sa mataglakang sa mga tiil ug aron mahisubay sa saktong dalan, sa dalan nga giandam sa Dios para sa matag usa kanato. Kay buot sa Dios nga dal-on ta niya sa iyang himaya ug sa iyang kabubot-on aron kita iyang lipayon ug maangkon ang dakong kadaugan nga tuwa sa unahan. Ug siya tuaw usab didto nagbantay naglantaw kanato sa matag tikang sa pagtahak nato sa kinabuhi. Ug dalaygon kaayo ang Dios nga kita gisubay ta niya sa iyang kabubot-on. Ug adunay daghang mga buluhaton nga iyang gipiyal sa iyang mga katawhan nga mga piniyalan. Magpadayon lamang kita sa pagpamuhat, sa pagbuhat sa mga tahas nga gitugyan sa Ginoo. Ug mahimot ang kasaligan sa gagmay man o sa madagko nga mga butang aron mahimaya ang pangalan ni Ginoong Hesus sa atong kinabuhi ug siya ang atong ipataas. Gawas nun ta sa pagpanangyaw, sa pagpanudlo mahitungod sa pagkamaayo sa atong Ginoo ug sa libre nga kaluwasan nga gi-offer sa atong Ginoo sa tanang mudangop ug mutuo sa iyang ngalan. Gawas nun ta musangyaw ug magpamatuod nga si Hesus gamhanan ug siya ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Ang tanan nga mosubay kang Hesus mamaluwas. Tuloy ang laban kay si Hesus kauban man. Wala ta nag-inusara sa ministeryo nga atong gitahas karon. Siya magauna, magaulahi ug atong magbalantay sa walay katapusan ning madanlog natong kalibutan. Tinuod lisod ang pagministeryo tungod kay adunay daghang babag, daghan kaayog pana, daghang bato sa kaaway. Apan dili ta mahadlok, dili ta mabalaka, dili ta malisang tungod kay kauban nato si Ginoong Hesus. Maunay dili nato kalimtan, kauban nato si Ginoong Hesus bisan asa ta muadto. Bisan asa ta nga dapit muadto, kauban nato ang atong Ginoo. Padayon lang ta, padayon sa pagpamuhat nga uban sa kalipay, sa kalinaw, sa gugma, sa grasya, sa mga pabor sa Ginoo nga ihatag kanato. Ug nasayod ko nga adunay dagkong panalangin nga ihatag sa Ginoo sa matag usa kanato sa tanan nga mulahutay, sa tanan nga muantos diha sa pagministeryo sa bulhaton sa Ginoo. Walay dapit ang kaluyahon, walay dapit ang kalaay sa atong mga kinabuhi, sa atong kasing-kasing. Ug sa atong kasing-kasing, atong ibutang ang pagkamalipayon sa pagpamuhat. Uban sa grasya ug sa mga pabor nga ihatag sa Ginoo kanato sa atong pagkinabuhi, ingon nga Kristohanon ug ingon nga piniyalan sa Ginoo. Dalaygon ang Dios, kaniya lamang ang himaya ug dungog. God bless everyone.